Hello mga amigo amigas, dunay video nga akong ipakita dinhi. Kini nga video recorded ni atong tuig 2023 nga wala pa matumpag ang among dalan o ang mga kabalayan ni wala pa mang-uswag. O karon makita niyo din nga anam-anam na gyud siya o katumpag gumikan sa mao nga mga baha nga mahitabo kada tuig. Kada tuig ang baha, kada tuig pod ang mawala nga yuta dinhi sa sitio Palo. Ang agusan lubog, daghang gapnod mga anod. Sige katupan, balay ninyo iuswan. Pagbaha na gani ang subak, o aksyon na tagkabalakak. Mga tumpag na ang mga yuta, hantod balay dalan maguba. Inig baha, mga tumpag ang yuta, agusan lubog. Ang agusan lubog, daghang butang mga tabog. Kandig ug manok, baboy kabaw kukot. Apil baka bata mga wala, ibira kuno sa syukoy sa suba. Pagkakun ba, hanak kamuli kamong ana-adap din sa suba. Pagamping mo sa kanunay, kay ang suba na ba, agusan lubog. Pagamping mo sa kanunay, kay ang suba na ba, agusan lubog.